Good evening, good evening. Good evening. Good evening. Good morning sa tanan. Good morning sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, saan ka man naroroon. Na Singapore man ka og USA og asa papaingon. Mga guys, ambot lang ani akong kuan guys, di mi mo aging akong nahutda naman ni kinabuhi ang akong Nautdag kinabuhi na. Saon man ani. Time. Ay ambot. Nautdag kinabuhi. June 10 to, di na ginuagi taon. Kay kuan manggod gabi nag-vlog ko gabi. So wala ko masirad di nahupas nag-andar ang aircon. Wala nahupas siya. Wala niya layo mong palitanan diri. Daog pa ko dito mungi magharap-harap. Layo man kayo. So, ako na lang buhato na ni. Ako na lang issue ninyo. Ha? Issue na lang ako ninyo. Today is, may lagi makakita ng ubang may edad-edad na. Okay. May lagi makakita ng uban nga may edad na ba? Narabay na mga viewers na ko edad na mga 16 years old. Today is 2 p.m. 074. Nagbugha ko ha. Sa 2 p.m. 074 3D. Pero walang ko ka-congrats. Kay kabalo mo sa kong kinabuhi taon. Life is too much busy. So, kamo diyang may mga idadara na tanawalan yung mayo ha. Kaya ako lang ning ikuan ha. So, kinik ka. Kaya nahutdan taong ko gingunani ba? Di mo agigid bisong saon. So, saan ako kanang tustos. Saan ako kuan. Di mo niya, layo ba ito kay good. Uy, gabi na ba yung taon? Gupa pa pag-uwi na ako gikan work. So, karon mga guys, 10 p.m. na karon no. 10 p.m. June 10, 2000, So, ang 2 p.m. 074, code 951. 5 p.m. 811, code 344. 9 p.m. it's 824, code 361. Istorya pa ko niya, ako pa nang ipakita ninyo ha. Kung ikaw tinud-anay kang sugarol, diri ka mukuha sa code. Kanang 951 na code, timanin na ninyo ha. O, sige. Timanin na ninyo, sit A. 816-059-981 568. Sit B 496-290-936-026. Alita sa sit C 959-336-979-393. Special Oldro 987-871. Maintain Trades 439-364. Ang katong medyo teenager, paningkamot tamog sulirap sa inyong mata. Kaya wala di ko'y nga ni nahutdan kitawon, pasensya, ugma. O kanay ni mata ko madto ko palit pa ko ana magbawa pa ko graparap ko asa ko palit ana go so maintain 439364 ha. Kung tinud-anay ka sugaron mga guys, kabalo mo nga akong code sige street o gawas tulo na kadlaw gawas sa 3D. So kung kamo tinud-anay mo punit mo dito sa code, tapos good luck ha, good luck. Okay. So, balik ko na ko. Diri na ta. June 10, time 10:30 a.m. Congrats, Still Mindanao, Rumble, Sit A. 582. Time 2 p.m. Congrats, 3D National, Rumble Code 074. Time 3 p.m. Congrats, Still Mindanao, 3Ds Maintain, Rumble 753. Huh? Time 5 p.m. Congrats 3D National Post sa Facebook. Target 817. Time 7 p.m. Congrats Still Visas Last Day Regalo. Target 529.
Time 8 p.m. Daghan ba ni naigo eh. Congrats Still Mindanao Rumble Code 519. Date June 0820. 9:0 p.m. Congrats 3 National Rumble Set 824. Congrats 7 hits. Takaron ha. Good luck and God bless you. So, kita mo na hearing diri ha. Unyara na ko na istorya ang hearing. Okay? So, karon mga guys, what sa mga? Ako pa explain na. Explainon pa na ko. Karon mga guys, diri mo kuha 951 na ay nanyog bayai. Sa code. Kay ang code din sige gawas. Ang STL 2 p.m. diri mo hulbot. Diri mo hulbot ha. C. STL C. Letter C 2 p.m. Ang 2 p.m. sa 3D, diri mo kuha maintain special. Diri mo kuha ang 2 p.m. 3D. So, usa to giyon ako sa C, sa STL 2 p.m. So, kamong mga taga STL, 5 p.m. diri mo sa letter E kuha, set E. Set E mo kuha. So set E mo niya. 9 p.m. STL, diri mo set B. Set B mo kuha. So 3D. Unsa to gingon ako 2 p.m. sa. Nakalimot naman ko eh. 3D diri mo kuha no 2 p.m. no, diri si special ug sa kuan. Ari mo kuha sa 5 p.m. set B. Set B. Tapos 9 p.m. di kay naa man tay pair karon 7 ug 4. 7-4 ang pair. So 7-4 ha, kamo ni pares lubot. So naaman tay kuan karon ha. So ari mo kuha sa 9 p.m. set C 3D. Lisod ani explain ani walay kuan oy bulpin makalimutin ko mas okay pa tong magsuwat ko og kuan. Paita po ani eh. Pasensya mo mga guys, ang kamong mga may edad na diha. Kulit-kulita lang na din ang akong gistorya ninyo ha. Basta code, ako tinunan ni sugaron, mukuha ko sa code. Kaya naa-perminti mo gawas ang code. Sa tinuod man, kung sugaron kang tunay, diha man kas code yun. So 336979, 9:05 p.m. So kamo na bahala ha. Usbon ako kay bawo ko duna pay mas medyo bata-bata pa nako. Katawa man ko medyo bata-bata. Good ha. Kaumaw na ha. Nahutdan mo kung kuan day. Kapasensya na lang sa mo kay nahutdan jud ko. Nahutdan jud ko taon. Asa pa ha. So, disclaimer. This is kining lahat sa tanan nga ang numero gikan disclaimer. Galing lang po ito sa probable guide and probables. Walang nakakalam kung anong lalabas pero sa probable sa probables gihika man gud ko mga guys. Probables o guide lang mi nga mag-sure. Okay? So kini karon kining ha na ako'y pang Good Friday ninyo ha. Ako ni ihatag ako ninyong old draw. Di naman ginusuwat eh. Naunsa naman eh. Naunsa may buhato na to niyo. May bullpen. Ako na meron. Agoy! Panganak pa si nanay. Hala, alon na. Laban lang. Balag may views. Na may views. Good. Para nis Good Friday ha. Good Friday. Sana i-bless tayo ni Lord.
So, 843 473. Ha, hearing niya, hearing. Pamati mo ako, sulti ha, hearing ni. So, target, rambol. Rambol juda ninyo ha, rambol. Oldro. Kisay ganahan din hi. Pasabot sa Oldro, 9 p.m., 2 p.m., 9 p.m. Naunsa naman ni 2 p.m., 9 p.m., 2 p.m., 5 p.m. Baliktad mo kung oras na mo. Good mo na ako maglibog ko. 9 p.m. ha? 2 p.m., 5 p.m., 9 p.m. Maglibog magug ko. So, wala man nahanap man. Unsa naman ni? So, kana kay wala mo kukusaypin. Good Friday sa inyong tanan. 843-473. So, ang per guide na to karon 7 ha. Nagkuha tag 7 guide ha. 7-4. Magsunod ng 7 o 4. Pero, kamo na magbahalag palubot sa inyong kuhaon lubot. Sige na, babay na niyo tanan. Good luck sa tong tanan. Kung makadaog taugma, good luck, good luck. Pero, nabalo ko sa STL. Manggawas mong gina kong number good. Pero, di lang ko kapalo po congrats kay kabalo mo na ako work town, mga langga. So, din nila takutob dagan salamat sa inyong tanan o ayo mo sa ako ang mga number o mahal mo, mahal din, sa pangalan, mahal ko kayo, mahal nyo ako, mahal din ko kayo. Mahal din. Bye, good luck.